Tinapalabas, kinapungtot ni Chona ti anak na. Iti panagmalmalem na iti opisina da anang tulong kanya Elisa kadagiti trabaho na. Iti nakasangpet iti balay da, kinumprontar na ni Jorin. Binalaagan na, adi nagamden nga ayaten ni Elisa, kasaan da kano nga agbagay. Kanyam amunan to kano ni Siasya Montes. Apaman ang makasangpet dito Pilipinas, manipod iti Amerika. Iti sa Balyabangir, aday mawag ka ni Criselda. Nakigtot, iti maamuan na apulis ti aday ti bangir alinya. Ita gagayem, denggan nyo tituloy tinobela anapauluan. Siit, iti barukong. Sino daytoy nga umawawag? Saan mat anak ka phone book dito'y cellphone ko? Hello? Pulis kayo, sir? Anya ti bagayo? Apay nga inawagan dak, sir? Anya? Ni tatang? Tiniliwyo? Apay, sir. Anya ti basul ti amaak? Anya? Illegal laging? Sige, sir. Umayak di ta istasyon nyo itamat laang. Bye. Dahito yung tikon-kunak ka ni tatang. Nakabasulan. Tiniliw, iti pulis, nila kay Damian. Gapo, iti panagpukan na iti kayo nga wan permit na. Nakalagit diti kasapul na pagpiansa. Naawan ko na. Mapilitan to ni Elisa nga umutang iti amo na. Nukas tali mapasamak. Saan to na mayakar ni Criselda ni Elisa iti pagtrabahuan na. Taddan to ni Caro na nga utang na. Mayahat na gini plano. Jaki palupos ayad dayo ni Criselda ni Elisa iti amo na ani Chona. Pangasiyaw, sandak ngay balahod, kasandak kumaha. Ito yung tikon-kunak ka na kayo, tatay. Didak tumat dinanggag. Anya nga ita tinapasamak ka na kayo. Doa pa kining amain at iniliwdak. Idin to taginatang kumadde di akayaw. Uray pa'y ginatang niyo. Uno mula yun ukas pangarigan. Masapul at tama nga la kayo itikating permit, tatang. Anak ko, jak kaya ti agbayag dito pagbaludan. Dakkel ti piyansayo, tatang. Madaw, anak ko. Basta, tatang. Nadagsan ti kaso yo. Iso adakkel mat ti piyansayo. Nalpas kong ti papeles sa kasapulan ni Ma'am Chona. Inakipanin iti lamisaan na. Tapno mapirmaan nan.
Ha? Di nanang. Isuday ti umaw-awa. Apay nga ta. Hello, nanang. Elisa, anak ko. Apay nga sangit kayo. Anya tinapasamat. Ni Lolom. Tiniliw dagiti pulis. Anya? Apay. Anya ti basol ni Lolo. Apay at tiniliw dagiti pulis. Gapo iti panagpukan na iti kayo ngawan kating permit na. Anya? Ada ang payla ita dito'y police station. Masapol nga ruwar tayo adagos ni Lolo, nanang. Sana mabalin niya agbagi ti pagbaludan. Gapo talaga yan. Dakal di bagada apian sa anak. Katawan umda sa kwarta tayo. Mano ti kunad apian sana, nanang? Basta, dakal agatad. Ala, bayan nyo. Tapadasag ti mga ibaga kini Ma'am Chona. Barang napautangan na. Ay, saan anak? Saan ka nga umutang kan ko, ana? Wanang, nanang, nakakaasin ni Lolo iti unag ti pagbaludan no saan tayo ang mapiyansaan. Inakto padasan ti umutang ka nagiti gagayim ko. Uno, ni Dominic. Tabarang no ada na ira na akwarta na. Sige, nanang. Mawit lang, umayan. Sino nga rada ito yung sa ngayilyaya? Oh, Hinaimbag nga aldaw mo, Dominic. si Kamot Gayam, Criselda. Asumar ka. Dito yung nagtipagsaritaan ta. Saanan? Dito'y latan nga ibagak ti gagarak. Tasaan ko mataranta ti agbayag. Anya nga min tigagaram? Tulungan ako Dominic. Ne, agsakit ka matan. Anya tinapasamak. Isudayan na po yan. Nanitatang, tiniliw dagiti pulis. Anya? Iso nga imayak. Kaumutang ako may ti kwarta mapangpiyansa ka ni tatang. Anya? Mga asim, Dominic. Tulungan na kami Kahit katulungan ng ti parikot. Awan na iran na akwarta kita. Anya? Sa pasensya ka lang, no awan meted ko. Una yan. Awanan ti amok kapag utangak. Di... Padalson ni Elisa ti umutang ganityon, ha? Sigurado ikan na daya, tapos namat. Isumati ko na ni Elisa. Ngam inatipak. Tapay. Gaputatyak kayat nga ada pangigawidan ni Chona iti anak ko. Nukas pangarigan tama panunot to ti anak ko ti umaakari ti pagtrabahuan na. No siyakti si ka, Griselda. Saan ko pala nga panunutan ti masakbayan, wino masangwanan, no di katagdama aparikot. Dominic, ad-addan tumanan ama aramid amin ni Chona ti kayat na iti anak ko. Na makautang kami kan kuana. Sige, daging ka na ito. Agpili ka. No kaya't mong agbayag ti ama, may ti pagbaludan. Ay, siyempre, saan ko kaya? No kasta ka ron. Umasitig kayo kay Chona. Tayo siya ti pagutangan nyo. Siyot pangalaan nyo, iti kasapulan nyo, agatan. Elisa, nalpas ka din. Nagiti ka sa polak a papeles. When, ma'am? Apay nga rodan nalitay ka. Ayat mapaspasamakan ka. Nagsawit ka matan. Adda ka di problema. Takil na, Ma'am Chona.
Tanya ti problema, mabali na mamuan. Ni Lolo Damian, ma'am. Tiniliw dagiti pulis kat imbalod na. Anya? Tapay? Anya ti basol ni Tata Damian? Nagpapukan nga miniti kayong awan kating permit na, ma'am. Kat ada nang itiktik ka dagiti pulis. Isa tayo chay, tiniliw ta. Kasta. Honey, di mo kit maramdama ka pa sa magpet. Nasapa ka manita? Gaputa man di timod ni Elisa. Isungayin sapsap pamin tinagawid. Apay ka di ama di timod ti sekretarya bahadi. Ada ka di problema na? Oh, dakal. Ani Lolo na adamian tiniliw ka no dagiti pulis. Ibalod da. Anya? Anya gamit ti basol na, honey? Illegal lagi. Tagasano. Nagpukan ka no iti kayo nga awan mo't permit na. Ay sus, naglokon. Natagsa na kaso ti illegal lagi, honey. Talaga. So, siyempre, dakal mo ti piyansa na. At da nga tangarod pagpiyansa na kunkwada, honey? Diyaka mo. Ngam ko na ni Elisa, nagsapsapol ang ti inana. Iti umutangan na, iti pagpiyansa na. Nanang, ada ka din na utang yung kwarta pagpiyansa ni kin ni Lolo? Awan anak. Tanay ra nang awan ka no umat kwarta. Dagiti nasitgak. Kasano nga rudan? Namuna ta dapay high blood ni Lolo. Awan nga rod. Iso ti pakadanagak. Awagak ni Ma'am Chona. Taumutang kan kuana, nanang. Asahan anak. Tama nga no ad-adan tumanan na parigatan na kay ti trabaho no makautang ka kenkwana. Sana balin, nanang. Basta magkaruwar lagit tinulolo iti pagbalutan. Unay ka ti panakairan-rananan. Nga tigag atang nilulong mo kadagiti daduma a mausar ijay shop. Isungawan apulos ti mabali na pang piyansata. Jorin, ada ka may iho. Saan ka dingi mawawag kan kanilis? Saan mat, Dad? Apay, ada ka di problema? Dakal ti problema ita ti pagayam mo iho. Anya ti problema na, Daddy? Tiniliw na kiti pulis ni Lulong na. Ken imbalod da. Anya? Dapay. Anya ti basol ni Lolo Damian? Gapo iti panagpukan na kano iti kayo. Nga awan iti kating permit na. Anya? Wadi ho. Kat dakal kano akan tidat ti pagpiyansa na. Awagak ni Elisa. Tulungak ida, Daddy. Saan iyo? Di mo kuman pidwahin tinaramid mo idi a panagwidro ti kwarta. Sigurado, akagura na kamanin ni mamim no aramidem da ita. Ngam, Daddy. Sigurado asaan nga awatin nenda Elisa kenti inana. Yaman na tulong ka pinansyal. Wano tulong dem kadakwada. Taam mo da nga iso tinagsubangan nyo idi kini mamim.
Rabiin, ngam apa ya di kapailamapan maturog? Tsak makaturog nanang. Pampanunutak ni Lolo. Kasano nga tanti kasasad na idyo nagtipagpalutan. No kasta, isupay lang ti pampanunutam anak. Uwan nanang. Agpadatan no kasta. Inton bigat. Talaga nga umutang akon kin ni Ma'am Chona para iti pangpiyansa kin ni Lolo. Yurin, itay pa nakasukat ka. Apay, di ka matlangan rumor. Di ka mapahan ni eskwela yo. Maladaw ka. Tanda ko makidaw ka na kayo, Mami. Anya day ta. Tulungan niyo kumada Elisa. Tanya tulong ti kayat mo, nga itad ko kadakwada. Pautangan niyo kumaida iti kwarta. Tapno na pang piyansada ka ni Lolo Damian. Anya, kasano ka pautang nga kidakat di da pa'y umasidang numutang da? Ang mga lumabainda, Mami. Isa mabalin, da kayo latakuman ti Mangijaya. Anya, mauyo ka di tapautang nga klataidan. Oh, makapaisap ba't na ibagbaga, amiho. Di da pekat nakabuin-buin na san. Tas yak pa din ti Mangijaya, nga umutang da kanyak. Ay, uraya kida nung mangibaga dawod no umutang da. Sakto ag panunot, no pautang nga kida, no saan. Hello, Dominic? Nakaawag ka man? Kapunta kahit ko lang nga damagan. Naimawagin ka ni Criselda, pare. Saan pa'y pare? Apay Ipay ka ka di? pinidikal man. Umututang. Iti takal pa si kantidad. Pagpiyansa ka ron ni Mang Damian. Anda nga ron na ipautang mo kini Criselda, pare? Sorry, gumawan, pare. Awan na rin na kwartak. Lajak mamati kawan kwarta, pare. Iwagbagagladag pa iso, pare. At adakit din na si Katima kamong awang kwartak winwada. Si Kawet. Wala ka ro, awan na ira na. Amumatan. Siguro reyak lang ti allowance ko kada gitinagan na kanya. Don Dominic ko naman. Kasta ka di, pare. Iman pa ni Tata Damian. No agbayag iti pagbalunan. Talaga nakapimpiman. Nuawan bang tulong kang kuana. Iso at tulong amon. Uri kat sigod mo ta girlfriend mo ni Criselda. Anya? Siyak ti magtulong kada kuana, pare. Anya nga rod. Amog to pa'y matlaeng at tapelarik na maging kuana. Basit lang ang kataday ta. Iso asikan ti Mang Ted. Iti kasapulan da Criselda. Pare? Lading ito ka, Dominic. Nay. Kaya't mo asawan, bimaton ti puso mi ti sigo da kaya nayad mo. No siyak ti mga tiniti pagpiyansa ni Tata Damian. Sigurado nga pa enak ti asawak, pare. Banag adyak kaya ta mapasamak. Sana nagdosir ti panang durog ko kini Victor. Ngayon ti mang tulong kini Criselda. Uray ka dapay sa balya pamusposan. Awagak ni Criselda. Durugak nga umutang kini Jonah.
Aday ta. Sapay la kumatasugpatan na. Hello, Dominic? Oh, Crisilda, kumusta? Nagdakalimot lang na biro ka makwarta ka sa pulan ni Mang Damian? Awan pa'y narood. Apaya di mo padasin ti mangibaga kinitsyon. Iso nga rod asinapat ti anak ko ti simrek ija opisina da. Tamang ibaga ka no kanichona. Good. Nasayat da ita. Ikan na nga ta. Empleyado ni Elisa iti kumpanya ni Chona. Siguradong ikan na. Wanang ti bakada na agak. Amang ano pa ikaro na ka ni Elisa ti utangan na kwarta. Natural. Bayadan na. Itrabahuan na. Anya kumapay. Tapno mabayadan na rin ang utang. Wanang lukas na ti mapasamag. Parigatan na langit di anak ko. Saan ka ang maawatan, Crisilda? Anya ka di talaga tinapatagin ka? Ti amam? Wenno, ti pakasik nan ti anak mo ngagbayad iti utangan. Oh. No, dala ko masabali ang pagutangan may ti kwarta. Nagsaya at kat kuman. Tay ko na nga roden, Crisilda. Ti tao ang malipit. Oray patadam. Kumpat. Elisa, nayawat ko kan ti obram, wano trabaho mita. Apaya di ka pa'y lamapan, iti lamisan. Ha? Kuha, ma'am. Ada ko may baga kada kayo. Anya dita, sige bagam. Kani, agpadatan ang mataktak iti trabaho. Imbaga kon kada kayo di kalman. Ti problema mi. Maipanggap kin ni Lolo Damian. Kat, ada ka din pang piyansayo kan ko, ana? Tay tangarot ti problema pa ilaang ni naanang ko aging kaita, ma'am. Tapay ngamin nga agpapukan iti kayo nga awan mo't gayang permiso na. Kayo na ya, mula na ya. Oh, Huwag nga rod, ma'am. Ngam uray no niya pa iti pamabalaw tayo kan kuana. Kat nailawanan ni Lolo. anya nga rodita ti kayat mo. May baga kanyak. Pagpakaasi ako makan ka, ma'am. Nga mabalin kat pautangan tagpay lang iti pang piyansami kin ni Lolo Damian. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.